Kalaki. So, nandito na naman kami mga way kalaki. Magano naman palad-palad dito. Excuse me po. So, andito ulit tayo. Pang ilang beses na namin to dito, no, guys? Mga 5 minutes, hindi na pagbuha dito. A few moments later. Ito may mga way kalaki, no? Hingaw dyan dito. Way kalaki sa. Sana ka natin way kalaki sa. So, bali na pag-iriya mga way kalaki, no? Kay puro action. Itog na akong mati way kalaki. So, ngitaan po mag-iriya dito siguro sunahan ka na. Ito doon ang tumoy yan. Balhin nila siguro. Kay puro jud may action dito yun. So, naan po tayo way kalaki, no? So, nati kauban, no? Ito, tago. Balhin tayo gusto. So, nindot yapon mo kung paligiran. So, ito diri kon. So, atong panahon niya itong kuhan, kauban ito diri. Amigo na to. Ah, kuha ba eh? Sana kayo kuha? Wala pa? Hi bay, hi. Hi. Vlog ni, vlog. Nope. Hi, anak. Hi. Hi sa video. Nope. Mawala man siya. So, kauban na to, no? Diri sa ano? Sa Sabang na mingwit ron. So, ganina ka diri lagi. Ha? Sina ka diri? Ah. So, may ganin natin kauban din, no? Malingaw pud ta, no? So, na shout out yan niya day. Kwan siya ko ng what kayo. Staw gani. Nag-prepare siya. Kaya, shout out niya. Nati kauban indot kayo dito itong area, no? Iklaki na to dito isa. So medyo peaceful diri mo iklaki, di kaingon nga kuan ba kanang suog ba. Di parehas dito ganina sa tong gituan nga suog kayo. So parihar tag kahimtang may klaki, no? Sa tong may klaki sa dada. Parihar tag kahimtang kapag yapon. Ang laki. Ha? Nalutukog. Nutukog dito siya, no? Bantayan ako ba? Wala man. Gano man ni mili ni start ifro bay. Asa mo katapitan ng alot watilong. Kaya asa ka nagakalot og wati way klaki? Ha? Ah sila. Sus, mali to tuwa bay. Sunod pingwit na mo way kalaki, magdala ng spot, butang na mo dis pingwit para makita ang isda ba. Lubog ya kaya ito way kalaki na, lubog kayo. So sunod balik na mo diri, balik yapon ni diri. So magdala ng spot kay para makita ang isda ba. Nya kuan kini staw gani, magkuan mi, butangan na mo voice changer. Voice translator ang kuan. Nakita na ba eh? Sana all. Bye. Oh, bye. No! Klaki. Bye. Laki. Sedang san. Another one. Sa mundong nakakapagod, kung ikaw ang aking pahinga, kumaga ang lahat. Kuha ka bay? Sedang. Happy birthday. Lah. Puyo gyapon bay? Oh. Kuha na ko mga white lagi. What's under?
Dan ambak. Tadang. Ambak day. For the first time in forever. Nindot itong kuan yung may kalaki no. Buna ito. Nga balikan sa ako dito may kalaki no. Okay. Wow! Wala mga white kalaki oh. Kudeng! Kita nga itong mga white kalaki. Oh! Buwan na earth, mga white kalaki. Buwan na pod. Whee! Bye! Sayawi! Nope. So mo to mga way kalaki bulis-bulisan jud mi. Dili pares tong niagi nga pagbutang wati pagkuha wati. Way kalaki. Mo nang karon kada kuha na mo sayo kaya kuha ang birthday. So mo to mga way kalaki no busog na ang isda mga way kalaki no. Di natin tukob. So kulian sa ginaway kalaki no kakuha na gid no. So padung na pud mi dito ila kuno ila bayan. So tuway kalaki sa dito. Una na. So kita ra ta dito. Bye. Way kalaki. Kudeng!